lang hilin eh. Maadong adlaw, maadong palis. Nilamdag-lamdag na di panahon. Huwag salamat di yapon, hatagan yapon tag. Tapos kung hangin ron, manggab. Bitaw. Nagkulong mo pinakaadlaw kay grabing lapuka. Ang tanawon ros gawas. Ay mga tamig utana sang lilian una nga tos iba gawas o may lapok kay ugwa mo gawas ag beres. Asa tanawon kadto kay nagagado ang lilian sa balikan si Saog. Labat tong among gingadtuan na tos na tumpok-tumpok. Kaya alas 2 pa man kapin. Hindi man si Zag tanawa kung nung kasana na yung odan, nung di balapok. Ang tanawon nung una-una o di balapok kaya sa balikan o di lapok. Kaya o lapok, ako na lang may mga tuon dyan. Asang tanawon na tama nitos na ipatoy. Ang lilian karon o di balapok. Kasi dari kaso lagi di maguwan. Di takagawas sa silang portahan tungod sa kalapok. Tanaw na ito ron. Jam na napog rito og nabay pwedeng jigasan kaya ang utang ling kabinit. Itawagan naman ko ganiha. Ipajikas ko no. Asang lilino na og di balapok. Kaya kung pagawas na nagburos kay kulimlim pa man. Para manglapuka mura mag-ahitak. Sa kadugha po may gawas-gawas. Di alam yung gawas diya sa adlaw, Domingo. Paman tumuuan. Sa balik po kaso nunan. Sang talawon balik ko na ka na uli ko dito taman. Pwede magawas. Kami kamukay naman na skilid. Kita rin may kamunggay, marigawas na magkamunggay law. Uy, kay sige may kaanda rin, inunan, dilata. Kahim nung busbuhol na ito, kamunggay daghan, kalata. Katatanaw na ito muna. Tanaw sa una. Sige ni ha, lapok pa man nagkarsada. O da, nagyanan, lapok pa lagi. Balik ka, naligo ko. Ako rin pimobalik ron kay pag awas na ganiha, mampo ko nagdag. Mamiso, kamunggay lagi ko basa ang gawason. Karon mabalik na po ko. Gusto pa makauban kay na lindahaw. Lapis lango. Lado-lado po itong baklasan. Mula po ito talaga ang baklasan. Mula griyas bay o taman sa lungkam. Ako na lang may magawason. Kamunggay na o kubasa at tuto. Dari sa mabilin. Kaya ugma basig mo init-init na buntag. Suway may glakaw buntag. Pagkasuway ka gawas o buntag sa suka ng mga pasidlak sa adlaw kay sige mawalay siguan. Para ram depos buhol o darhi uwan mo na gihapon. Abi mo naglahi ag darhi. Para ram di kayong tao kong nanay. Maram ko naghihapon di ay uwan di gihapon na ako na may magawas ron. Paligay ko kuhan kubasa ra o kamugay. Isa pa ba nagbunos kay lapok. Ito na ko paw. Supaw na ang hugas. Tinubo ang hugasun. Kada hapon ra. Lapok sa laba. Gawas. Mo ni kalapokon. Ayan lapok. Lapok ligado. Oo, nang sa pagawas ako na lang may magawas. May grabing lapo ka. Napokado. Kung nga po yung mga bata ng duwa.
Ano di tapok-tapok dari di ay nagyapon po alam may kubasa. Wala. Ano kamunggay hapon. Parang ano? Parang mali. Ha? Meron yung tawag sa amin. Ayun, no? Daming bunga. Hapit sa siguro kung magkahan ako mamasurag na ko ako'y lingaw na daghan ka do. Tawan siguro ko mamasurag ko. Ha? Ano ba yung daghan na? Makaikag pod magguwad. Makaikag maghampas. Karon galing po kuning gawas kay ningitali ko lauyon. Labing pa italagis ato sud sa ilaw paw. Kanang kag mga na tulas bay. Makamingaw og tinuod jud labi na makagawas ko na. Madyo yung tag maghampas. Natuloy po kumapit sa tumpok-tumpok. Ang last ko sa kuan, kubasa na. 25 ni, nakabasa. Yung mga bata, malingaw lang talas mga bata. Pili-pilihan na yan kay Lapok. Lapok ka dun ha, kapit sa basurahan. Saling tay penglapo ka pa grabe lapo ka doon danig mag-uwan upaw mag-isip pagawasan kay lapo ka slide pala man simba ko walang lisod po si Jagway kauban kaya na gustong paliton mo ni sitwasyon sa gawas lapok kita kung ano na magtagod dalandan di ay dalandan pwede din naman sa amin binigyan nga ako eh. Kano sa dalandan? Dalawa lima. Pili lang mo sa kuagi dani. Kapok. Lapok adyo. Mo ni 25 basa na lagi anda mga loy og sibuyas tangad pa magkwanta si mong tangad di ka pwede magtangad mura de kastiri si pwede ko di pwede amang sabog na tangad bantugay kay way tangad la uli ko kay bao nang giharos subakan na tugbod sa minan tuwa sa kasaminan ba nga buwad kay babaw ra zo karo-karawa maglaway di mig buwad o pubasa o kamong gayron subakan tong dang buwad nga saminan katulang saminan kaya kagani saminan an mating subak katong subak si mohumba kay kuan man to mulmul man to kaya na po dron tukda ang muna mo pagkatong laway yung kuan mo okra way taong o pa'y tinapok na itong taong o pa'y okra tapos ba no dengan okra hudo na muna yung subak na itong laway ron buwad nga saminan kung dyan mga silingan hang ra kuno ron marites ay lamag ka-benefits saminan manas Bisaya
Naikaglamukus kang ay sang kuan gapon. Sa mga naggulay sila patula. Huwag mo kitag patula to sang gigantuan ganiha. May patula daw magkitandas Manila kay gaspang na magpanit. Mura na kaya nakaadlaw siguro itong harvest. Di na presko. Marang hanggipay. Kamunggay na naman o kubasa. Lauoy na may kuan. Subakan lagi buhat ng saminan. Kayamdong ko diya sa bahay. Ginuha ko ang mga utang sa bahay nagkalata. Dari madari utanon. Ibang kakagawas o kay mamiso. Tugi kasi tumpok-tumpok ganiha. Sa kasi pinsaging kay 30. Dabong man. Tinumpok to ba over dabong man. May laman na kay Kuan. Dahil na dyan, matawigan ang nga, kuan nga, manguli, pauli na kung tag probinsya, manguli, manggihapon mi, mamayagan himi po dyan. Tiyaw po dyan. Okay ra mo na mahal basta na lang may pangita. Okay na kung nagmahaling ito pa, basta may pangita. Basta may kapalit, huwag ko ni kapalit, nga. Aliwalas dari, ngaran kadingag mo. Maglaoy sa mi. Di ba may laway na magmahapon kay kahapon, magtigom naman may magdenga na may panihapon. Maulang mo ko magbahin. Kay si Mando, ulit naman tong hapon. Hapon na yung uban. Maulang mo magbahin, di mo ka Kung ako na magbahin-bahin sa kabuwad, bahin-bahin ng kurong kadaghan. Bitaw. Aliwaros bitaw ka ato da ari. Kaya po na mo matugaling ko ay napatugtog. Walang masaliat na ko ay tugtog. Kaya hibaw mo edit. Matugaling nga ako na gining gawas. Kita musdahan. Grabing lapo ka. Ganahan ako na itong hapit akong pamasura. Kaya katapok na hang basura. Malingaw ko sunod. Basit mamasura na ko. Makulayang lingaw. Kaya di man kanon ay makabidyo-bidyo ni sud kaya na may magpatugtog himala karon silingan basig o ay internet mong nahilam kung upaw kay siya po di ko po di manangad ito nga manghumbang nang kagapon gaway tangad karon po kay baw kay nam siya tangad diskilid kutlon ta ko kay tangaran naglaway di mo di kung tangad bawal kung tangad. Pero di sa bawal og green. Nga naman to steer eh. Bawal magtangad. Sa bawal mag-green. kay maka-anime kung sa mo. Kay animic na siya. Sang tuloging palitan og tabliya. Ramit ako makutos ng tangad ang skilid. Kaya naman siya mga tanam-tanam ng skilid. Dan tangkutloan. Yung nagdi ko na tangad. Bawal lang siyang tangad. Ano pa yung tanam dari agang likas buhol sa una. Ang mga buwak na pwedeng kamunggay gamay. O sa ibaw, pwedeng kamunggay sa maling panghuhaan mo din pangutluas, panglabay. Isang karwaka, gasbay ng muwak naman, kaduha, gisawa pa ang muwak na. Yung kanin, hindi ka naman sibuhol yung mga tanuman na. Buwad, disunod na yung kamunggay. Nabalin may dali sa diyang superkalan, kaya nahulot mag diyang kasol, nahukdan man. Matugaling ka na siya reserva nga gamay nga kuan. Superkalan, huwa pa na, hama diyang kilawon namang kubasa. Puan na po diya, sa rice cooker din tapos ito, kung nahukdan man. Kubasa rin kamunggay rin sa gulda na kaya may layang sa gul. Ani, bago na rin pagbilas habaw. Ginunod. Kaya pag sinabaw nila, uy, di naman sige gisa-gisa kay na agtiil, murag lingkuan. Ngapang na siya. Raway na po din eh. Wala man ni patula, way taong, way ukra. Duha ni kanawong.
Bagi baling pud kay isang super kalan na paisud. Wa pa na. Nah, libre na gamang panihapon ron nilang uy. Nilang uy nga way tangad. Bawal man kong tangad. Manihapon na meron taod. Libre ito dahil paminawon bitaw. Maringag mo na yung mga batang gagmayangan ta. Masko. Na. Dara, kita ta sunod. Manihapon na meron.